Hello, mabungahong hapon mga igsoon. Live ta karon, mag-share sa ko sa atong live, i-share sa ni palihog. Nindot ni siya mga igsoon tong topic karon kay actually di ko mag-live unta karon jud daghan kay nag-message nako, pastor unsay imong komento atong debate nila ni Kuan, debate na tong nay bagong debate bitaw sa pari ug sa pastor. Unsa daw ang komento? So ako ni siyang tubagon lang pero maghatag ko og mga verse pod no kay akong i-share pod ang akong side nga akong gisibo sa pulong sa Ginoo. No? Nindot ni igsoon. Mao ni hinungdan nga nung dili ko hilig og debate. Akong ipasabot ninyo. So mao ni please share no kay nindot ni sa igsoon para makabalo ang tanan ba. Nasa tay makuha ani makutlo nga mga pagtulunan. So ako sa ning i-share again. Okay. So nahuman ako og share mga igsoon kamo na sa diha palihog og share sa tong live. Okay. Praise the Lord. So salamat dai sa Ginoo kay wala na tong bugnaw kay bitaw nga grabing bugnaw bitaw no. Init na sad. So before I start ako din gipasalamatan ang nagsigig message nako. Daghang kay sig pangutana ng mga pastor unsay imong komento, unsay imong opinion sa debate nila ni nabitaw no. Ako mong igsoon kay lahi ko, mo respeto ko og lain-lain nga pundok, mo respeto og lain-lain nga mga sekta no. Ako lahi po ni ako to be honest mga igsoon akong papa si Pastor Dumanon hilig kay tog debate, debater to siya. Mao na nga iya hapud to. Ako dili ko pareha niya. Lahi niya ako igsoon no. Ako mong pahibaluon kung ano nga dili ko mupatol og debate. Ako nang i-share karon. So please share our live kay akong i-share karon igsoon ang ako ang side nganong unsay akong opinion daw. Unsay akong opinion atong nagdebate sila si Pastor og si Father na bitaw. So again akong balikon igsoon ako lahi ko nga pagka-pastor ako libog. Ilahapon na no. Ako ay unsa may angay debatihan kung ngatong gituguhan nga manluluwas si Kristo. Di ta magdebate kun dili atong tabangan ni ang mga tao karon nga mga naas kangit-ngit. Ning saka na karon ang porsyento sa mga adik-adik na grabe na nagbaha na ang droga bisag asa. Kana may tabangan na to, no? Usa ra man kadtong Ginoo si Kristo ra. So anong magdebatihay man ta maglalis no? Ano ba? Ako po na no. Okay, so before that, shout out sa tanang mga followers and mga avid viewers, listeners, and mga star senders, mga subscribers. Thank you kayo. Actually, igsuon, wala dyan ko kapugong. Ang ako ang comment section ay nakabutang di usahay. Inig post na ko nga, nakapin post nga about sa unsaon pag-subscribe. Nga naman, daghan ang utana. Di sila kamao ba? Basta unsaon pag-subscribe sa niya. So, gitubag lang na ko ato. Kay daghan man sila. Pero actually, di dyan na ingon nga, kana bitaw ang akong gusto yun bitaw, no? Pero tungod kay daghan kay nangutana nga pastor, di lagi ko kabalo unsaon pag-subscribe unsaon ni. Nya ko wa man ko kabalo na so nagsige ko check sa setting, diyan may nakabutang dito nga pin post nga about sa pag-subscribe bitaw. Ako ra pong gisabot ko mao siguro ni. So mao na ang hinungdan. So salamat kay no mga subscribers, star senders,
mga avid followers and listeners, mga new followers, welcome kay mo ani no. Wala ni debatihay dire no, respetuhan na ita dire. What ay laing gipakadag-an pulong sa Ginoo. Shout out sa atong mga followers sa atong original page. 240,000 followers mabungahong Kristohanon. Okay? Og sa ato ang mabungahong Kristohanon 2.0, shout out sa tanang followers out. Sad no? Shout out watching from Dubai. It's me, Daki, Pastor. Thanks God nga usa sab ka nga gigamit ni Father God para musangyaw sa iyang balaang pulong. From Cordapia Dorina, watching from Dubai. Thank you Igsoon for watching. Shout out Pastor Valente family from Daihagon. Daihagon ba ni Igsoon? Daihagon Midilin, Cebu, watching from here at Kingdom of Saudi Arabia. Sakto ba ko? Riyadh. Brother Marlon Tabanaw Valiente. Praise the Lord. Kana mga debate, Pastor, gamay kayo nagpanabot. Ilaha po na igsoon. Ako laging i-share ni ang anong unsa daw kong komento. Now again, shout out sa mga OFW in different countries around the world, around the globe. Shout out namos kong prayer kanunay and mga naka-permanent residents, shout out mga seaman, mga seafarer namos kong prayer. Grabe ra ba nun ay di ba naam to'y nakalas ng kinabuhi sa Pinoy, seaman nga murag na nalunod nga barko no. Need jud sila sa prayer. So namos akong prayer diha no. Usa mo sa akong priority in prayer mga OFW. And of course, akong gi-shout out ang tanang PNP diha Luzon, Visayas, Mindanao, no? And of course, akong gi-shout out sa nga mo ang Clarin Police Station diri nga naa ako kanunay diri mag-share sa pulong sa Ginoo. And shout out nako ang again akong balikon di ko kalimutan ni Dawahon Island sa Batolete. Perting lamia magud pod ang iyong giserve na pagkaon, mga kinason, mga tinula, mga kilawon, grabe kalami, mga bat, unsa man to dito. Mga labas king isda ba, salamat sa inyong warm welcome. Ug tungod sa inyong gibuhat kanamo, di jud mi mobalibad kung inyo ming pabalikon diha. Now shout out again, Dawahon Islands sa Batolete, especially to Pastor Marlon Cotamora and of course katong among gipuy-an nga balay nila ni Sister Lilia og ni Brother PD. Salamat kayo no. Og sa katong pambot nga gisakyan na mo gikuha mi nya gihatod. Shout out Pastor sa Roca family watching from Nasipit, Agusan del Norte. Again, shout out diha be Roca family from Nasipit, Agusan del Norte. Greetings from Sister Maria Bella Roca. Praise the Lord. Shout out Cebu City Jail. Maximum 4, shout out Brad Aris, Brad Kenneth, shout out mo diha. RDC 1, 2, 3, shout out. Kay sila si Mayor Ibang diha, Mayor Ayan. Mayor Jao, shout out diha no, lunglib kanunay ubans, gracias sa Ginoo no. Tanang mga brad nako diha sa Alpa Kaparo nga nasa Cebu City Jail, shout out. Praise the Lord, Pastor. Salamat sa mga prayer. God will guide you always. Salamat himaya sa Ginoo igsoon. Shoutout sa nako akong team sa Living Water Christian Fellowship nga sige sulod o karon sige sila sulod gyapon ako rin na busy mo ko sa Bohol. Pasensya mo pero mo kabalik ra ko pohon dia. Gracias sa Ginoo. Okay? So akong shoutout sa akong mga brad bi sa Tibuo kalibutan, brad na ako sa Alpa Kaparo. Lunglib mga brad ipataas tungan sa Ginoo. Kay sayang atong pagsinggit og lunglib kung ang Ginoo di na to i-appeal. Amen. To ipataas ang sa Ginoo. Praise the Lord. And then, you can mention your friends and loved ones here in the comment section. And you can also type at followers, at highlights, at everyone. Sa wala pa din makasubscribe sa itong YouTube channel, free to subscribe. You can find the link in the caption of this live. And, sa pagyod, PC Gami family, shout out. Luzon, Visayas, and Mindanao. Shout out din ako ang Coronadal, South Cotabato. Kita-kita taninyo karong Marso pohon. Sa natin schedule na ano. Unyara na ko i-repost or i-post kung duol na. Marso, balik ta diha. Praise the Lord. So, let's start. Actually, again, naka-decide ko mag-live karon igsoon. Magkuha na ko sa kong anak ko, las 4 na, pero mag-live ta. Unyara. Daghang nag-message na ko unsa ako ang komento, akong opinion sa bag-o nga nahuman nga debate ni Father Darwin. Actually, Father Darwin is a good friend of mine. Pareha rami og lungsod diri sa Clarin. Unya nag-uban mi niya sa usa ka event nga speaker sad ko. Nagrespetuhan na mi. Ako igsoon mo respeto jud ko na ako'y mga amigo, mga CFD,
Ang uban lang mo atake nako pero ako ra pud silang girespeto. Kay para nako manggod wa man gud tay laing gituuhan nga manluluwas si Kristo. So maayo pay magtinabangay ta og sangyaw sa pulong sa Ginoo, no? Kay karon ning lala na ang kadautan. So lahi pud akong punto igso, no? Basta mao lang pud niya ko ano, naibag-o nga debate na hitabo. Nya karon daghan kayo nag-post sa Facebook nga daog si kuan puro mga kuan ba niya. Ako nakakita ko di man kalikayan, no? Ninapo ko yung mga friends ka pastor nga nag-post. So unsa daw akong komento sa bag-o nga debate nga nahitabo nila ni Father Darwin ug ni Pastor Rian Puentes Baptist. So ako igsoon actually again akong girespeto ang tanang relihiyon. So ako sa di ko hilig og debate. Dili ko pasabot nga di ko hilig og debate, nahadlok sad ko. Nalan ko'y ako ang prinsipyo sad lahi sad ko igsoon. Ako asad ni ilahasad na ingon ko lang nga hadlok ka pastor talawan ka kay di ka nung talawan mong way no. Salbahis bita sa una no, mahadlok-hadlok ng tanong no. Karon pa mang natay Ginoo. Ako nalang ko'y gilikayan igsoon. Di ingon kay likay kay madlok ka kay ma-expose ka no na naglikay kog kagubot. Abi niyo mga igsoon bag-o pa ko na pastor. Karon 14 years naman ko nga nagwali. Bag-o pa ko sige kog tan-aw na ko'y tan-awon mga debate ba. Nakabantay ko nga di kalikayan naay maglalis. Nga tan-aw na ko murag bikil ba niya. Naay mga gibasa na ko mga comment hantod naghinagitay. No? Actually, igsoon, one of my disciple, ningingon jud nga, kinsa may nga aning tawana, pastor, nga nagsigig bira. Pwede ba na ako ni atuon kay tablahon ko ni nga na bitaw. So, makakos siya og kainit sa ulo. Likay ko. No? So, na ako i-share ninyo igsoon nga nung mulikay ko ano, og unsa akong komento. No? But before that, again, please share our live. Okay? And shout out, Pastor. Mark Jan Umandam. God bless, brother. Salamat. Okay? But before we start, mga igsoon, magampo sa ta. Amen? Father in heaven, thank you, Lord, for this wonderful day. Salamat sa imong kamaayo, Ginoo. Sa imong gugmay, imong grasya, taliwala sa imong kabisi. Gitagaan, minimong kadasig, nga mamalandong karon sa imong balaang pulong. But before that, Lord God, we know and we believe that your word is so holy. Balaan kini kaayo. Limpyuhi usa among kasing-kasing Ginoo sa naminaw ug bisan pa ako Ginoo imong ubos nga lagad. Limpyuhi hinluoy among matag kasing-kasing aron mahimo ming takos. Aron mahimo ming angayan mamati si mong pulong. Tagay mi kasing-kasing mapainobsaanon madinawaton tagay mi kaalam nga langit nun. Among gipangayo karon Ginoo ang gahom sa balaang Espiritu Santo nga moay magtudlo kanamo ug unsa nga mo ang abuhaton karong kahaponon. Lord God, we honor you, we adore you. Wala mi laing giisa, walay pundok, relihiyon, sekta, any denomination, but we lift up only the name above all names, the name of Jesus Christ. Ang ngalan sa hari sa langit way lain nga mong gipataas karon Ginoo. And again, Lord, bless all the viewers and listeners right now. Holy Spirit, we welcome you. Let your will be done. This is our prayer, Lord God, in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Let's start. Inom sa tubig, kay murag init na ba? Again, please share our live this afternoon. Okay. Ana sila. Pastor, unsay imuhang komento and opinion sa bag-o nga nahuman nga debate? Akong gitubag nga, Brad, lucky man, wala manggug ko ming tanaw. Kay wala lang. Ako lang silang ilahara mangguna, no? So, ang uban daghang kay grason kay aron mulak taw ang tinuod na si ilaha po na. Lahi po niya ko. Ako gikatubag ana igsoon Mateo 5:16. Ingon si Jesus, pasigaang inyong mga suga. Aron ilang makita ang inyong maayong binuhatan ug ilang daygon ang inyong amahan nga nasa langit. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. Mao na akong tubag. Why dili ko magapil-apil og mga debate? Because for me, as sa akong giingon ganina igsoon mao ni. Kung ang atong gituuhan usara nga Ginoo nga mao si Kristo. Ang maayo natong buhaton magtinabangay ta nganuman lala na kayong kalibutan karon, daghan na kayo mga kriminal, mga adik-adik, lulong, lango sa makadaot nga bisyo, nabuang sa scatter, daghan na kayo, pamilya nagkabungkag, magdebate pa tadi ka. What if atuan na lang tabangan no? Wa man katay laing gituuhan nga manuluwas si Kristo, nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo, no? Respetuhan na ilang ta atong siran. Ang nas kangit-ngit agako nako, mao na ako ang punto igsoon. Ingon si Jesus sa Mateo 5:16. Pasiga ang inyong mga suga. Do we think sa debate musidlak atong suga or makakos lang tag chaos or makakos uban o kalagot kay di man parihagod og
mga pagtuo bitaw, nya di pod pareha og maturity sa spiritual ang mga maminaw. Like me, na ako'y mga disciples online and personal nga mga kriminal, adik-adik, barumbado, gibag-o sa Ginoo nya bata pa. Makakita sila mga ngana, maglagot sila man. Yes, tinuon ni prangka lang mga igsoon, maglagot sila, mapungot. Usa man nag-away man ngani, usa may gusto na magpatay na lang tani. Sa kuha lang ng kasinatian tungod kay daghang ninduol nako pastor, likay gud ana. Kay ma-force me, mapungot me, di mi kapugong. Likay ko, aside from that, igsoon, akmo na yung ibarugan, Mateo 5:16. Ingon si Jesus, pasigaan yung mga suga. Unsa man na, aron makita niya nila ang atong inyong maayong binuhatan. Okay? So, akong gipasidlak ang maayong binuhatan nga resulta sa kaluwasan. Kaya sa akong experience, igsoon, karon naman ko yung mga disciple karon online. Daghan ko mga gipanggiyahan online, grasya sa Ginoo. Gipiyal sa Ginoo and personal. No? Ako'y mga gipanggiyahan, mga kriminal, mga adik-adik, unsa diha, na iuban na malik, ilhapon to, na ako'y nagpadayon, akong sige giya, okay? So na ako'y gigiyahan, igsoon, mga kinabuhi, nga gibag-o, as in, gibag-o, git. Wala na ko na sila nadala, nga ming sunod nako, gigiyahan ako padung sa Ginoo, pinaagig debate. Kundili akong gipasidlak, nga akong kinabuhi nila, ang akong binuhatan nga nabag-o na tungod kay nanakoy hingpit nga relasyon ni Kristo. Ang akong kinabuhi kaniadto nga grabe kabuang sa makadaot nga bisyo, illegal nga droga. Mao gina ang primarily illegal nga droga. Ug giunsa ko pagbag-o sa Ginoo kay lisod bugay yawa nagbag-o nako. Di ba? Uban nga ano, yawa day nagbag-o nako. Ang yawa ning ari paglaglag, pagpatay, pagpangawat. Mao nay gusto sa yawa nga laglagon ta pinagis makadaot nga bisyo. Kung ang tao na bag-o, di na, yawa ang nag-bag-o, kay di na trabaho sa yawa, kundi trabaho sa Ginoo. Amen. Muna ingon si Pablo, if anyone is in Christ, he is a new creation. Mabag-o, mabag-o ta, kauban ni Kristo. Sumaw na akong gipasidlak, igsoon. Wala na ko na nadala sila, kanang atuang mga followers, igsoon. Kanang atuang followers sa original page nga 240,000. Wala na ko na sila gipa-follow, kay gidibati na ko, yan idaog ko. Kundili, nag-share lang ko sa pulong sa Ginoo biblically, and then naka-align ang akong binuhatan sa gisibo nako. No? Ana na siya for me, kaya naman ingon ang pulong sa Ginoo. Sa dang makita niyo nila ang inyong maayong binuhatan wilang daygon ang inyong amahan nga nasa langit. Ang makapaamgo digsoon sa mga taong dautan. Ang makapaamgo sa mga tao nga mga salbahis, barumbado, kriminal, dili debate. Kundili maayong binuhatan nato nga resulta sa atong kaluwasan. Example ako. Ako igsoon, ako na ning gibalik-balik ang uban masuko isig balik-balik kanay mong testimony, magbuot demo. Si Pablo bisan asa mo adto yang gi-share yang testimony, ang iyang personal encounter ni Jesus. Abi yung mga igsoon, ang testimony usa sa epektibo ni nga may hinungdan nga mutuo ang mga tao. Sige gihisgot og Ginoo, ang Ginoo gamhanan wa gali ka na bag-o. Ang Ginoo mo bag-o salbahis gali ka. Di ba? Ang testimony usa ni sa lig-on nga ebidensya nga nakay Ginoo. Pareha tong dautan nga tao nga katong naay nagpuyo bitaw sa lubnganan katong buang na ba, no? Na isolate na siya. Wala na siya nagpuyo sa mga tao kundi na sa lubnganan. Nya iya lang pamutlon ang mga kadina sadang na-encounter niya ang gahom ni Jesus. Giset free siya atong slave niya nga demonyo, na demon possessed siya, na bag-o siya. Gingnan siya ni Jesus, ayaw kuyog nako, pauli dito sa inyo ha. Isulti kung unsay naitabo nimo. Gisugo siya ni Jesus nga i-share ang testimony. Unsay sayop, unsa may, di ba? Naabaday lain na nang mo-share sa testimony. Di ba? Mao ning ako igsoon. Ang atong testimony kaning atong kabag-uhan dako nig impact. Amen. Dako nig mao ni akong gibarugan dili nang mga debate. Kay pwede man ta maayo mo istorya. Pwede ta maayo kay mo punto por punto from Genesis to Revelation. Bisag unsa pa ng history sa Bible maayo ta, but how about our action, our character, ang atong binuhatan, ang atong lifestyle, ang atong pagkinabuhi, nakita ba si Kristo? Ang atong batasan, sinultian, nahimo batang maayong ehemplo? Nahimo batang maayong panag-ingnan nga pinagis tong kinabuhi ang mga tao nga salbahis magbag-o? Kay na-inspired nato, nakabatog paglaom pagkakita nato. Pwede man ta maayo mo storya, mabitaw ingon si Jesus nga in these last days manunga ang mga mini nga propeta unsay buhaton, they will perform miracles ug posible sila makailad bisan sa pinili. And then ingon siya, apan mahibawaan ninyo sila pinagis ilang bunga sa binuhatan. Binuhatan na pod.
No? So diha ko nagbase mao nang di ko nagdebate, di ko mupatol og debate. I respect all religion. Inyuhan na basta mao nila ako kay ngano man. Again akong balikon sa ako ang experience igsoon. Pila na kabuk mga disipulo nga gipiyal sa Ginoo nako nga mga dautan kaniadto. Mga grabe kalulong sa mga makadaot nga bisyo nga nagbag-o karon naguban-uban ako. Although na uban nga murag hingbalik pero ilapon ng choice pero daghan ang ning nangabag-o gyud, especially ang uban sa online from Mindanao, from Cebu. Nga bago, sir, mauni, sukat nga nagtanaw ko sa imong live, nagsige kong atang yun kanunay kay nakabantay ko, wala ko'y ganang manigarilyo, wala ko'y ganang mo inom, magtanduway, wala ko'y ganang mo suyop, nga na bitaw. Wala na ko na sila, gipasunod na ko, gipatuo, pinaagig debate. Amen? So ako po ako lang gipasidlak, akong gipawali ang akong binuhatan. Kay nindot na mas epektibo na siya kay, pwede mong gudmayot ang musulti, wa na alay na itong binuhatan. Amen. So, mao na mga igsoon. Mao na akong gibarugan. Apanday one time igsoon, di ako mo respeto, di man jud ko mga taki kay nayuban magsigbira og mga anak ako laki ko. Chill ako. Daghang kog mga friends igsoon nga mga devoted Catholic nagrespetuhan nay me. Mga dagkong tao, dagkog nay mga chief sa PNP, daghan. No, among mayor dire Catholic nagrespetuhan nay me. Daghan ko mga dagkong tao akong kaila mga Catholic. Di ko mo atake wa. Ako ra pong respeto basta ako mo share lang ko kung unsay nasa Bible and then og unsa pud akong kinabuhi kay akong giproba nga unsay nahitabo sa Bible nga nahitabo sa akong kinabuhi ana ra ko ka simple so ano walay gubot di ba ana ra so again one time ning attack nako I guess taga Cebu siya and then usa siya ka CFD nya ako ra siyang gipasagdan hantod sige siya panguan niya lain naman kay gilait naman ko giingna naman ko nya kay bawo na ta igsoon nga lahi man guning sa una salbahis ka sa una barumbado ka na kay mga disciple nga mga kuyaw po di lang panghambog no so usay mainit ka pero I remain calm nagpaubos ra ko nagpailog kadugayan sige man jud siya gingon ako nga mao lagi sulpot wa man ta ko manghilabot wa ko nag-mention og religion mangingilad nagsalig sa 10% mao tong ning tubag ko labi na sa 10% ingon ko nga Brad kasuway na ba kag simba diri sa muaw nya makadungog ka na ko muwali about ana before ka musulti ana simba sa akong gignan daghang kay siya giyaw-yaw na bag hantod ingon siya iyang iya kong gisindan og katong pastor bitaw nga nakonbikto katong na priso sa Cagayan. Actually ning sod ko dito sa Lumbia City Jail nga na priso siya dito katong pastor sa Baptist pero wa nagpakita nako no wa nagpakita siya nako kaya tong time na ulaw siguro siya tong time nga na-invite ko na nga prisuhan sa Lumbia City Jail sa Cagayan de Oro. Ang katong pastor nga na priso sa Baptist naa dito pero wala migawas sa tong time so nagwali ko tong taas sa pinakataas dito daghang kay mga inmates so gisindan ko sa picture ato ingon siya tanawa niyo kini nga pastor o mao ni mamamatay tao so akong gignan nga Brad ayaw lang po di generalize kay kung maingon kag mamamatay tao ako nakapatay dai ko wala manggod parehar gud na nang nay mga issue sa pulis nay mga pulis nga na issue babae na issue laki pero tanan ba pulis dili tanan ingana ayaw i-generalize kay di pwede ang sala ni Pedro si Juan po ni himo ana no so ako siyang gignan nga ayaw lang i-generalize kay kung imo kung labayan ana og ngana nga nay pastor nga na priso ako brad kabalo ka sige kog sulod og prisuhan walang kakailan ako pero sige kog sulod og prisuhan kita sa kog pare na priso dito prangkay kung kita kog pare na priso kaduha na nakadto jud ko sa prisuhan niya di lang ko magsaba-saba di kay ko hili kay irespeto ko bisan nakakita kog pare nga na priso tanan ba day pare na priso so awa na ko gi-generalize I respect all of them mao na nga di ko mo angay debate okay sige man jud siya ingon ako abot-bot mao jud ni dai poy pastor nang awat ko bisan kinsa pa na sila kay di man na ako sila man na ako man wa gali ko kaila na mga pastora kadagag pastor lain-lain ay pastor Sabadista pastor Baptist born again ako born again ko ana bitaw tagang klase nga pastor ang tawag ayaw generalize tanan di pwede na handol kay sige man jud siya bira na ko si FD siya ako siyang gingnan ngani lang brad aron maundang ta kay ako respeto ko nimo nya i-review akong tanan nga mga videos wala ko gi-mention Catholic wa ko gi-mention pari kay ako na silang girespeto pero ikaw sige man jud kag bira na ko nya sige kog stalk niya grabe jud siya ka-devoted sa FD jud siya so mao tong sige siya birada na ko ako siyang gingnan ngani lang brad kay ingon man jud ka nga ako sulpot bakakon daghang kay kagisulti nako mga basta daghang kay gisulti nako nga di maayo ako siyang gikas akong tinan brad ingani lang hangyoon di ka tagai kog lima lang brad
ka mga convicted criminal. 5 ka mga convicted criminal nga nabag-o sa imong doktrina. Kay kung kanang imong doktrina, brad, kamatuora na, mabag-o gina, bisag unsa kagahig ulo ka kriminal. Tagay kog 5 lang, brad, unya ako kay grasya sa Ginoo Igsoon naman po ko'y gamay rapod na ako'y mga kaila sa mga PNP. Ano, pwede man na nato ma-check kung tinuod ba yun na sila nga kriminal. Ako tingnan, tagay kog 5 lang ka mga kriminal nga nabag-o sa imong doktrina. Kay sige man jud kag panguan ako, nya ako di man ko mo ganagubot. Lalis kapoy. Girespeto di ka pero imo man kong gipugos ngani na lang. Aron maundang ni tagay kog 5 ka kriminal nga karon na bag-o wa nay bisyo, di na mo sigarilyo, di na mo inom bisag usa ka siyat. Ong gingnan. Nabag-o kay na siya 5 ka kriminal mo undang ko sa kong pagapastor. Karon dayon sindi ko. Kay atong i-verify na kriminal ba na tinuod? Walay gihatag siya. So wa man kay kahatag. So ayaw lang kog laita, respetohan na ita, ni undang. Matong pagkataod, kabalo siya nga akro ko, ingon siya, akro, di ka brad mo, Winston Lee, ang gamit brad na ko ba? Ko das, picture na mo duwa, wala na ni kuhan, wala na nga na din siya, wala na ni rason nga mamalhin taglaing kuhan, ana siya, niya, ingon siya, ako siya ginan nga brad, wa man po ko'y angay balhinan, kay daan naman kong born again. Akong papa, nagbata ko nga anak kong pastor, ako lang, gayag wa ko mo'y agig katolik ko. Akong gingnan siya. Masa mo ko balhin nga, di rin naman ko daan. Buang lang ko sa una. Hantod, pagkabalo niyang akro ko, dagang ka, sige, yaw, mauna niya. Arita, sinulog, tagay tayo. Ko ayaw lang, nalipay gali ko, kaya nagbago na ko. Pila ka tuig na kung, sige, attempt nga magbago ng tagay da, unsan da niya. Imo, nung kung hagdon, hagad ko niya last, sinulog, ibalibaran ako. Kung nagtanaw karon brad, shout out. No? Ana, sumaoto, naputol lang among istorya, kaya ako man siyang gihagad nga, patulan di ka sa imuhang gi-message nako pero tagai kog 5 ka mga convicted criminal gikag prisuhan na bag-o sa imong doktrina sa imong wali. Kaya usang gingnan mga igsoon, ingon ang pulong sa Ginoo sa Juan. No? Makabalo kamo sa kamatuoran, ang kamatuoran maghatag og kagawasan. Okay? Kagawasan. Meaning ang kamatuoran bisag unsa ka kadautan, bisag unsa ka nga napriso sa illegal nga droga, napriso ka sa nikotin, napriso ka sa alcohol. Kung makabalo ka sa kamatuoran, makagawas ka, mabag-o ka. Di ba ako siyang ginginaan? Tagai ko, o giwalihan nimo, 5 lang ka kriminal nga nabag-o karon sa imong prinsipyo og doktrina. Nabag-o ha nga, wa na bisyo. Wala na, di na mo sigarilyo, di na mo inom, bisag usa ka siyat. Wa say gihatag. Kami man gud mga igsoon ako, grasya sa Ginoo. Kaning kabaguhan ako gikan sa Ginoo. Ako man gud mga igsoon, usay kami ba mga gibag-o sa Ginoo, mainsulto may kung tambagan lamig palahubog. Naunsa? Tambagan na, di ba? Murag insulto para namo ba tambagan lamig mga palahubog. Ning diha nagalita na. Mo na ingon before ta manaway, look at your dagway sa samin. Lisod man kay manaway tas uban ba. Manguhit ta og gagmay kay puling pero ikaw na dakong truso nagbabag. Lisura ana oy. Hilom siya mga igsoon. The same sa nangutanan ako gahapon. The other day, Pastor unsay imong komento sa debate, no comment at all. I respect them. Ako busy ko karon. Busy ko karon nga sig-share sa pulong sa Ginoo sa social media, everywhere. Nganuman. Kaya kung gitan-aw ang kalibutan, grabe kadautan. Ingon si Jesus mga igsoon, pasigaang yung mga suga. Aron ilang makita yung maayong binuhatan. Ang tinuod nga nay Kristo na maayo ginayang binuhatan. But I'm not saying atong maayong binuhatan makaluwas na to. But if we have Christ in our heart, na Jesus atong kasing-kasing, musunod yun ang maayong binuhatan. Di kalikayan, resulta na sa kaluwasan. Unya maunay gusto ni Jesus nga ipasidlak. Makita atong kalahian. Makita nga lahi ta. Kay maunay hinungdan, makaamgo sila. Lisod po muwali tas mga palahubog nga pangundang mo, ikaw palahubog ka. Something ana bitaw. Maayong binuhatan nga resulta sa kaluwasan. Nabisi ko diha nga mao akong ipasidlak. Wa ko nang debate-debate, mas akong gipawali ang akong binuhatan. Akong gipasangyaw ang akong pagkinabuhi karon nga makita si Kristo. Ug ako nakita nga effective kayo. Grasya sa Ginoo. Ngano man, mas nagtan-aw ang uban kaila magin ako diri nga laki na lagi ni siya no unsa man no. Mao na ako ang gipakadak-an. Dili ko nang debate oy kay debate maglalis niya nay suporter na timingan na siya suporter nga tirador, na siya suporter nga hitman awan na tikloon ta diha. Sa kuha lang, no? Kay delikado nga igsoon mo na nga alikay ko. Nayuban mo patol inyuha lang na, di lang ko diri nagpakahilom ko diri kay ganahan kog kalinaw niya. Aside from that,
di sad ta makaingon nga sakto ta kung daog na taglibati. Kay sama sa giingon ni Jesus, by their fruits we know them. Unsa may but pasabot ng by their fruits we know them, pinagi sa binuhatan mailhan sila. Mailhan ang akong sugo. Sugo sa Dios pinagi sa binuhatan. Kay pwede man maayo ta mosultig Biblia. Maayo ta kay muhanay og Biblia. No? Maayo jud kay tawag mga maghisgot og Ginoo, pero kumusta tong binuhatan nagali tay kabit? Palahubog tang dako. Di ta maing ehemplo, marama kay ta natay gibuhat behind closed door nga wa nalipay ang Ginoo. Sa atong kinabuhi nga pribado, sa private life nato natay gibuhat nga di maayo, pero nata sa public maayo tag pang Ginoo. Way matago sa Ginoo. Mao nang ako igsoon mas gipili nako nga akong pawalihon, ang akong binuhatan, akong batasan, ang akong pagkinabuhi. Gusto ko nga mga tao makita nila kung kinabuhi si Kristo. Enough na kay nangawali kaysa maayo kay kamuwali, may kay kamustorya, hanay kay ka, pero ang imong binuhatan hiwi kita lagi ko to ni kuan, mao man to maayo mawali, nagsuka lagi to dito. Di ba mao man to lang mao lagi to nga na black eye lagi to ang asawa niya. Di ba mao man to ano, kita lagi ko nagsudyan ning adto sig kanang lodging house niya, laing babae, kita lagi ko niya, di ba? Di ba? Maayong binuhatan nga resulta sa kaluwasan, nindot nga mao'y atong pawalihon. Walay debate diha. Amen, ingana lang taka-cool mga igsoon. For me, akong gipromote ang pagkinabuhi nga Kristohanon. Pagkinabuhi ang kana bitawng binuhatan nga makita si Kristo. No? Kay akong gipromote ang kalinaw. Ang uban maingon nga, sayop ka pastor, lami ginang musukol or mapamatud-an o ginsay tinuod. Siguro, pero kamo lang, dili lang ko diha. Ako ara po ni igsoon, kay ngano man, again, akong balikon. Dili tanan nga naminaw og debate, matured spiritually. Nagyunay uban nga mga supporter sa pikas ug pikas nga lahi pud ang ilahang pag-interpret ba sa mga sitwasyon ug sa tubag. Pareha tong example, na ining dool na ko pastor. Tagasa dining tawana. Grabe lagi siya mulait og tao og mga bunagin. Basin pwede na to ni siya ma-invite pastor. Murag nang gigil ko ani ba kabantay mo naka-cause og kalagot. What if na kay mga disciple natay mga gigiyahan nga mga bantugang banggiitan kayo nga mga kabaw na ka, no? Makakos og kapungot nila, mao nang likay ko. Mas mayo nang mupili ta og kalinaw, no? Mao na ingon ang pulong sa Ginoo, blessed are the peacemaker. No? Bulahan tong mga tigdala og pakigdait ba kalinaw. Diha ko mao na akong gipalabi kaya akong balikon igsoon. Kani nga akong mga disciple karon nga gipil sa Ginoo nga naay mga grabe kadautan, mga pangitaon og pulis sa una nga nabag-o. Ang uban nasa online. Pastor, salamat jud ko kay ang video nimo mao ni hinungdan nga ning undang nako sa akong pagsuyo. Karon pastor, makita nimo akong lawas karon nanambok na og gisindan akong picture no. Kana sila wala na disciple nako tungod og debate. Kundili ning share lang ko honestly with a right motive sa pulong sa Ginoo, uban sa akong kinabuhi nga maayong ehemplo, uban sa akong pagkinabuhi nga makita si Kristo grasya sa Ginoo. Ning sunod sila na bless sila sa akong kinabuhi, wala sa debate. That is why wala kay ko i-komento katong nangutanan ako gahapon, dugay kay ko yung tubag. Karon, mi-share lang ko kay na may trending, nga mauni daog si kuan, daog si kuno. Ako daog ang Ginoo. So mo na igsoon mas akong palabi, mas akong gipawali ang akong binuhatan nga makita si Kristo. And based on my experience, ang uban nga nas kangit-ngit diha makaamgo malamdagan kay gitan-aw man ta nila. Imagine na, paminaw mo, sige wali mao ni man daghang kay mga nagdaghan man kog mga disciple nga mga badlungon nga naa sa palibot ba. Naragod res kilid-kilid. Pastor, mayuha mo wali si kuan pero kita ko ning kuan lagi sa dito. Pastor, grabiha mo kan ay si kuan pero nakita na ko dito ay naglads ay di man to asawa yang kuyo kabantay mo. Ako igsoon mo ni mas akong gipalabi nga akong binuhatan makita si Kristo. Sama sa gingon ni Jesus, pasigaa ang inyong mga suga aron ilang makita inyong maayong binuhatan ug ilang pagadaygo ng inyong amahan nga naa sa langit. Maayong binuhatan, kana nga maayong binuhatan makita si Kristo sa atong kinabuhi. Kana nga maayong binuhatan resulta sa kaluwasan. Kana nga maayong binuhatan resulta kay naa si Kristo sa atong kasing-kasing. Amen. Mauna ako no? Mauna akong pakadakan igsoon dili ko nang debate. Dili ko nang debate igsoon daghang mag-away diha no.
At alawan ko, di ko talawan. Gipili lang ako nagwise lang ko. Amen. And then aside from that, akong balikon, unsa may atong debatihan kung ang atong gituuhan nga manluluwa si Kristo. Kung ang imong manluluwa si Kristo, nya kung manluluwa si Kristo din, magtinabangay lang ta. Kayang kalibutan karon grabe na kangit-ngit. Daghang mga tao nga wala kaila ni Kristo. Daghang mga tao nga lulong sa makadaot nga bisyo. Kayang ilang comfort syabo, ang ilang comfort inom, ang ilang comfort babae, ang ilang comfort kahilayan. Wa sila kabalo, ana. Wa kaila ni Kristo. Kita kabalo magatanga si Kristo atong manluluwas ato silang tabangan. May pay magtinabangay ta. Atong hawason pinaagi sa tabang sa Ginoong nas kangit-ngit. Di kay magdebate ta. Kay ang debate walay nakabig ana. No? Ug na may makabig no pilosopo pod kay kanang mga pero no. Ako ison salbahes ko sa una. Dili po ko matawag og kriminal kay although kuy ko mga kriminal sa una day time nga hapit minanulis. Day time nga namaligya ko pero di man jud ko kriminal kay wa man ko na konbikto, no? Pero akong nabantayan kanang debate di na makabag-o sa kriminal. Yes, tinuod na. Di na makabag-o. Ang gipangita nila kanang makakita sila sa atong kinabuhi nga na si Kristo. Kaya akong balikon, pwede man ta maayo mo istorya og Biblia, maayo kita mo istorya og Panginoon. Pero ang atong kinabuhi di day maayong ehemplo. Amen. Mas maayo atong pawalihon pasangyawon ang atong maayong binuhatan. Kanang makita si Kristo. That way, mao nay makapamata, makapaamunggo nila. Again, kaning akong mga disciple igsoon nga gipihal sa Ginoo. Nadaba ni nako istorya no, kaila sad sila nako. Natinga sila na bag-o lagi si Jeep. Mao maning mga dlawon mo suy og syabo. Mao maning mo deliver og pila ka putos atong nga lungsod. Pero ngano maning Biblia naman iyang gida, ngano maning iyang sulti puro naman Ginoo. Ilang gitan-aw kung mayong binuhatan. Wala nako sila nakuha sa debate. Kundili sa akong pagkinabuhi na bless sila na panalanginan kay nakita nila si Kristo nako. Lisod po kayo kung ako karon na bag-o nya gibag-o ko sa demonyo. Ginoo ang nagbag-o. Amen. So mao na akong tubag komento atong debate niaging adlaw no. So ilahasad na ako alahi sad busy ko nga kung gi-share ang pulong sa Ginoo with my testimony sa naas kangit-ngit. Di ako na busy no. Kay na-experience naman ko na ako mga igsoon nga daghan jud ang nalamdagan, nahayagan no. Dili sa relihiyon kundi sa pakigrelasyon ni Kristo. Amen. So mao na akong gihimo igsoon anara. Likay kog debate, lisod na. No? So, dalawan ka, di? Bahalag unsa yung isulti, basta mao ni ako. Amen. I choose peace. Hallelujah. So, mao na yung mensahe sa Ginoo kanato ning taknaa sa kapunon mga igsoon. And then, to all of the viewers and listeners right now, ako mong encourage nga, kabalo na mo kamatuoran, then let your light shine. Pasidlak, no? Pasigang yung mga suga. Sidlak taliwala sa kangit-ngit. Share the word of God. Share your testimony. So, unsa may kabag-uhan nga na sinati nimo sa nga naa kay Kristo karon. Share, no? Ano debate mao ning kapoy na kay na share your testimony. Amen. Lig-on na siya nga ebidensya nga ikaw na Kristo sa imong kasing-kasing. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord for your word, for the wisdom Ginoo sa mga pagtulunan nga imong gipaabot kanamo nining kapunon. Salamat Lord nga imong ming gipahinumduman karon Ginoo nga ang pinaka-importante makit-an ka sa among kinabuhi. Ang pinaka-importante makit-an ka sa among batasan. Ang pinaka-importante makita ka sa among binuhatan. Kaysa maayo ra kayo mig Biblia, maayo ra kayo mi og bersikulo pero wa ka nagkita sa among kinabuhi. Father God, I praise tanang mga viewers and listeners right now nga mahimo ming maayong ehemplo. Everywhere we go, bisan asa mimo adto, makita ka sa among kinabuhi, Ginoo. Kay nagaingon ka sa imong pulong pasigang yung mga suga aron makita nila ang inyong maayong binuhatan ug ilang daygon ng inyong amahan nga naa sa langit. So Lord God, ako nagaampo, Ginoo, nga mo reflect ka sa among character, Lord God. And pinaagi ni ana daghan ang nas kangit-ngit mubiya sa kangit-ngit o mga lagad nimo. Thank you, Lord, for your word. Thank you, Holy Spirit. And right now, I pray to all of the listeners, to all of the viewers. Bless them, Lord God, according to the desires of their heart right now. Lord God, anoint them sa imong gipanggamit. Empower them, Lord, more in Jesus' name. Himuha silang uhaw pagyud sa imong presensya.
And I pray sa tanang mga naisakit, maayo sila sa pangalan ni Jesus. I declare healing in the mighty name of Jesus Christ. According to your word, Lord, pinaagi sa imong labod, sa imong samad, Ginoo. Mga ayo kami. I declare healing, physical and emotional. I declare financial breakthrough sa tanang na problema karon sa ilang utang, kwarta. I declare financial breakthrough in Jesus' name. Tanang mga negosyante nga nananaw, ako nagaampo nga pauswagon mo sa Ginoo ug mahimo mong kapiyalan sa panalangin sa Ginoo sa pangalan ni Jesus. Tanang mga naitrabaho, ako nagaampo og promotion, pabor sa amo. In Jesus' name, protection. Mahimo mong faithful ni Lord in Jesus' name. Ug sa tanan nga nagkinahanglan og tinud-anay kabaguhan, I declare deliverance in Jesus' name. Mga tangtang ang mga gapos sa kaaway, mga bugto, any addiction in Jesus' name. Sa tanan nga nagkinahanglan, nagampog kaluwasan sa ilang tibuok pamilya, I declare complete salvation in Jesus' name. All in all, thank you, Lord. Niningkat na mong dawato ng kadaugan. Paabuto na mo, Ginoo, ang mga dagkong panalangin, mga kahibulong butang nga gikan kanimo, dawato namo ni uban sa dakong pagtuo. Himua lamang ning kapiyalan, Ginoo. Mao kining among pag-ampo amahan, mao kining gipangayo, gipasalamatan ug gisiliyuhan sa gahom sa balaang Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus nga mo'y among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Okay, anara, that's all for this afternoon. Do not forget to subscribe sa tong YouTube channel, Free Ride Zone. Okay? And thank you mga new followers. Welcome kayo mo, and don't forget to encourage your friends to invite your friends to follow our page para ma-bless pud sila. Salamat kayo tanan mga tanaw na tanan, mga OFW tanan-tanan. No? Ang Diyos magapanalangin kaninyo, and I pray nga sa tanan yung pagabuhaton karon, i-bless mo ni Lord, proteksyonan mo ni Lord, and paboran sa Ginoo yung mga desisyon, ihatod mo sa kadaugan o kalampusan. Amen? And, kuhan pa di ay mga igsoon, thank you sa mga subscribers na to. No? Tanan, mga star senders, tanan, salamat sa tanan. Narao, nag-send na po. Perminti man si Brother Lord James Talingting, one of our subscriber. Brad, thank you. Nara ka sa prayer na ko, no? Wadyo ko na ngayon mo, but I appreciate it. God bless you more. Shout out diha, Pastor, from Davao. Okay. Shout out na ko na si Brother Ranel Pino. Brother, thank you for watching. God bless everyone. See you next time. To God be all the glory.